Straight to the point. Atong balikan may gala si Franco Mabanta. Kini mga kagalaang maoy founder aning PGMN. Kini ni ang Peanut Gallery Media Network. Ato nga balik-balikan mga sukitig paminaw. Kining maong panghitabo di na entrap ni siya mahigala sa mga sakop sa NBI. So kining kasuha lahi ni nga kaso ang entrapment atong gisgutan pero ug mapagawas nila kanang video mahigala labot ni Martin Romualdez atong evaluate kung dunay mga bisis ato sad mahigala ang hisgutan. So siparet nga kaso na kanang kang Martin siparet na nga kaso. Unya si Martin nga dunay siparet nga kaso iyang gipadakop kini mga higala si Mabanta siparet po ng kasuha kay entrapment man na. Muna nga atong pagtratar ng kasuhan, lahi ning pagdakop sa NBI, o mapagawas ng video nila ni Mabanta, lahi po na. Muna ang ni-ay statement mahigala sa Mabanta, ato ning basahon lang statement sa pagkakaroon, ano? Aron nga maibaw-an na to mahigala on sapod sa ilang side. Kay ilang side mahigala, miingon man sila nga sit up lang ning tanan. Pero ang NBI mi-insist nga dili ni sit up, o dunay mga ebidensya ang NBI, nining mao mga higalang pag-entrap. So akong balikan nga ang gihimo sa PGMN pinaagi sa ilang founder o mga kaubanan nagpreparar sila mga higala o production nga 90 minutes matod pa mga kagalaan og naa diha ang ilang expose batok mahigala ni Martin Romualdez nga mao mahigalay pinaka-mastermind sa flood control project. Straight to the point. Kung naatanan diha, labi na karon nga nadakop na sa day, may mayog iya lang ipagawas na. Puslan man. Ha? Puslan man. Kay ang mga kamera karon nakatutok ron ni PGMN founder Franco Mabanta o iya mga kaubanan. Ba't kung mugawas ni maong video, mahimo kung mugawas ni maong video batok ni Romualdez, mahimo nga mapuhalan kining entrapment operation. Pwedeng mapuhalan, pwedeng maduha. Mabahin ang atong atensyon day. Di ara mahigalang entrapment, muhisgot as entrapment, muhisgot sa tanga. Di aday anomalya si Martin o, kompleto man din sa mga dokumento. Mao day ni nga hadlok sa si Martin mahigala mo bayad sa siya. Kay kini mga kiglaang pagpangilkil nila matod pa sa aligasyon. Although balikon ako, as of this time, they are still presumed innocent until proven guilty. Kinisa si Mabanta mahigala because they are invoking nga na-sit up la sila. Pero ang NBI miingon entrapment yun o doon na ebidensya. Sa pagkakaroon mahigala atong gituuhan asa ang ebidensya. Kay sila si Mabanta wa pa man makapresent og ilang kaugalingong ebidensya mahigala. Ang ila is general denial lang niining maong panghitabo. So ang hitabo mga kaigsunan, dili ni sa sakop sa mainstream media. Ang ilang gihimo, doon sa network mga kaigsunan, internet-based ni. So doon mga anchors, matik up sa sila mga issues, mga sukitig paminaw, labot sa politika o guban pa. Unya, nahitabo mga higala nga dunay problema sa nasod, kini legitimate ning ilang issue. Muna nga, o panalitan, mugawas ni mga higala nga maong video nga 90 minutes. Atong itatar ni nga lahi ni nga video. Legitimate masan nga video mga kagalaan. Og tinuod nang doon ang ebidensya batok ni Romualdez, ato sa natukion mga kagalaan. Ha? Mas may mapagawas sila na niya atong hagiton si Senator Ping Lacson og iya ba nang i-trigger iyang investigation labot anaday. Ha? Kay naman kuno kumpleto man sila mga higala. Puslan man nga gidakop na mo karon asa may maayog inyong ipagawas na. Straight to the point. Buhan mabahin ang atensyon sa publiko. Maduha na ang atong atensyon ani. Diapay entrapment, diapay kang Romualdez gyud nga maoy main nga hinungdan. Ha? So kining ilang style kung atong tuuhan ng NBI naghimo na sa production na ang mga anomalya pero ila mga higalang gihulga si Romualdez nga kining maong production na mo ready na ni
para i-post, ready na ni for airing, but mahimo ning mapugngan, kumuhatag kag 350 million. Straight to the point. Dako asang kwartaha day no. Kuyawa sa nang kuana eh. Maka lingo-lingo man sa tanistor kana kung tinuod ha, kay naa magikwartang involved. Unsa man ni paglusot nila karon nga naa magikwarta nga nakuha. Unya naa man gyud si mabanta, nasakpan man gyud mga kigalaan nga nidawat sila sa kwarta, sa mali-malitang kwarta. Unya kini mo transaksyon gabi man ni nahitabo indekin. Straight to the point. Unsa man transaksyon na mo kantidad 75 million imong himuon sa gabi day. Bisag mo palit kag kondom, palit kag yuta, palit kag kuan, may man may office hour na o at ugma puhon na lang nito tiwason. Kanang adlaw, kanang office hour. Ba't kining gabi mga higala kada daan nga gihimo ang transaksyon na gabi medyo makaduda gyud. Kini ato ha, way pabor-pabor nga analysis ni mga kaigalaan. Irregular kanang transaksyon nga himuon anang gabi dako. Unya, ang paghatag sad mga higala cash yun kwarta. Dili gyud inday kanya yung manager's check ba? Manager's check ba ka ana? Kay aron nga dili na ka magdala kadakuan ang kwarta 75 million. Tulo ka malitang kwarta, Hesus Ginoo ko kangilngig ana. Tulison pala mo hinuon anang kalakiha inig magdada ka ng kwartahan ni store. So highly irregular kini nga transaksyon. Atong balikan mga kagalaan. Kining maong sitwasyon. So kining ilang pamaagi kung ang NBI mga higala nga narrative mo itong paminaon, naghimo sila og production, naghimo sila investigation sila si Franco Mabanta o mga kaubanan sa PGMN, Peanut Gallery Media Network, unya ilang gigamit sa pangwarta. Straight to the point. Mao ni ang allegation mahigala ni Martin Romualdez o mao ni ang narrative sa NBI. Although, ang narrative mahigala himakak ni Franco Mabanta. And they are still presumed innocent until now because wala pa man mahigalay conviction gikan sa korte. Pero ang mga ebidensya nga gipresenta sa NBI medyo semi-ipit kini mao mga ebidensya. So gidakop sila without a warrant of arrest because naaman sa entrapment operation. Maigo siya og wala warrantless arrest. Entrapment man. Wa sila kabantay nga kini si Martin. So kining ilang dakin kung atong tuuhan ng NBI, maro-maro ning ilang gihimo. Naghimo sa production, ila mahigalang humana ang production na ana. Ila mahigalang i-communicate sa Martin nga di ay among i-on air na para posting yan expose ni. Pero kung bayad kag 350 million, dili na mo idayon ning maong expose. Mao ni ang gihimo. So si Martin willing nga mo bayad instead mga higala og 350 million, niingon siya nga muhangyo sa 300 million. Gipahangyo in 4 tranches. So kaupat nga hugna ang paghatag. Una mahigala ni adto milabay nga Martes 75 million. Dako ang mga kwartaha day. Kana daan questionable daan ba nga kani way pabor-pabor ha. Klaro-klaro lang analysis ba. Kanang transaksyon himo og gabi bisag legal pa na nga transaksyon day. Mo na dakong question, unsa ditong transaksyon na kung dili na mga kagalaan entrapment kung set up na nga operation. Kung gi-set up sila indaykin, nganong gabi masan nganong sa mga transaksyon nga gabi. Ug mopalit kag yuta ni store, palit kag gabi anang inana kantidad kwarta. Ingon jud ka ug man lang kana ato lang itunong na banking hours. Ha? Ug mopalit sa kay inana kadako nga kantidad mag-manager's check na sa kaindekin. Buhan ang transfer ba o dunay cash gamay then ang manager's check na dayon uban. Kadakuan ang kwartaha mga kayo. Malita ko gisudlan. Tulo ka malita. Ang gisudlan sa 75 million kay kaupat man nila i-deliver. So, na-entrap sila. Pero nga man lagi lang si Martin Romualdez po nisugot man sa dana. Sa tupanaan sa gikahadlukan si Martin giday. Straight to the point. Kaya pa, sindan ko si Martin, matod pa sa nakuha ang report, sindan na siya mahigala og teaser, doon ay patikim gamay ba? O, diyo, sumurag na kuyawan si Martin, ay, delikado man yung kalakiha. Labi na ang ombudsman, mga kagalaan kay under investigation si Martin Romualdez. O bugawas imong video. So, aron nga di mo gawas imong video, willing si Martin muhatag og kwarta. Maro-maro day po si Martin, kay pag ingon na sa willing kumuhatag kwarta, gisakay-sakayan na sa day niya indekin, nag-abot yun ang mga maro. Kung kana atong tanawon ba nga atong paminawon ang narrative sa NBI ba?
Kay sako na lang gingon, highly questionable man ang gabi ikang mag-transact anang kadako ang kwarta. Wa pa kay ko kadungog dahil namalit og kundo, namalit og sakyanan. Palit kang sakyanan, di mapud pwedeng palit kang sakyanan ang gabi. Inanan ang kagabion nga, lawom ng kagabion. So doon nagi kakulian. Unya, plus kini pang mga ebidensya sa NBI. Kini si Martin po, maro sa di ay. Di sa di mo madali kapindaon sa Martin dahil kay maro sa kunang daan. Kana ka lang gani iyang kato iyang statement lang gani mahigala labot sa korupsyon. Ingon mga sangap, wa man ko na sa takluban, wa ko na mga projika. Ha? So anticipated na niya daan eh. Bahala na ito mga congressman dito kuban niya, mga bulyaso mo ba sa ako di? Agit ang nagkatawa mahigala. Advance kayo mahigala si Martin. So pag tawag pa, gitagaan nag-teaser matod pa sa allegation, Kuya Wans Martin, hangyo siya, pero ni kontak sa NBI nga, iyang ipa-entrap. Kining founder sa PGMN o mga kaubanan kay gipangayuan sa kwarta. Asos. Operation ng NBI, mga sukit paminaw, ang gika-istorya dahil nila mahigala ni Franco Mabanta, di na di ay mahigala tao ni Martin Romualdez, na nagtuos ng tao ng Martin Romualdez. Taga NBI na may minister. So may pagkato mga tubang ninyo niya. Kay permirong meeting nila anang adlong Martes mga sukit paminaw. Dito man sila mag-meeting mga higala sa Makati Hotel. Pag adto na sa Makati Hotel, ang ilang gika-meeting yun, si Mabanta yun ay. Si Mabanta yun. Dili yun yung mahigala ba nga, founder sa kuwan na. So sila yung nag-meeting. Pero ingon sa Mabanta nga, adto ihatag sa Pasig Country Club. Tuat sa Jamie nagpaabot dito. So kamausagin mo kanday, wala ang dawata diha dapit sa kanang hotel. Wa, ipaadto pa dito. Unya, naay tao siya dito, nga mo imudawat sa kwarta. Pero sila na si Mabanta, tuwa po na dito sa Pasig Country Club, na aslay usa ka room dito. Nga dito sila mahigala. Sa pagdawat sa kwarta, dito sa gawas, nga tulo ka malita, gida dito makaigalaan sa function room, nga tuwa nagpaabot ang si Mabanta o ngayon tulo ka mga, duha ka mga kabanan, tulo sila, kaya nisugat sa kwarta, mahigala duha man. Dakop na yon pagkahuman. Mauni anay tabo sa entrapment operation. So, katawas Martin Romualdez sa kalakiray, dakpan lagi mo. Ako inyong pangortahon, ha? So, Kuos Martin siguro dahil. Kini magod og inani nga klase sa kuan indekin, tinuod ning pangwartaan eh. Di nila lim sa daha kay panalitan ka ng 90 minutes nga kuan unsa man na dili na mo ni pagawas taga imig kwarta. Panalitan kung naka kay karon magod internet magod indekin kapipis ra magod. Unsa man na imong ihatag ang USB darang USB o. Nanay ang among expose. Pero ang problema na naka-copy paste na sila dito sa computer. Nya doon na nilaghan nga ko na og panalitan mo gawas gihapon unsa may mahitabo ana bisan nagkahatag na ka. So dili lalim ning ko ana. Apuslan man mahigalab padakop Martin. Straight to the point. Nakaron amo ni mahigala o ang pag atong i-review gamay ha. Asa man to ang pagdakop names. Ito primero katong tibok video kana. Ato balikan gamay. Sige daw. Audio. Audio dong. Okay, gamay lang ha. Ato sa adjust mga higala. Okay. Sa audio dong. Pagsabot pa nila dito sa Makati na eh. Wa sa magdahom nga ikasabotan eh. Taga NBI na di ay. Nagtuo sa bagman ni Martin. Okay, mo na niya mahigalang operasyon na. Audio dong. Nanay audio? Sige ko no. Mo na ni anduha nga nagpaabot. Kaya Jimmy man og kwan. Mo'y papaabot mga sukit ti paminaw. Dito sa gawas nga bahin. Kay ang iya mga kaubanan may gala 5 man sa tanan dakpan. So ang founder plus 4 nga mga nadakpan. Asa man ning audio ani dong? Makakuha ning audio? Walay audio ra? Sige. Okay, so mo na ni mga kagalaan na videohan ni sa NBI. So naa si Jimmy og kining usa nga kauban niya nga mo inisugat didto mga sukit ti paminaw.
paghuman og kuan sugat nila mga kagalaan, si Serrano o si Gallardo maoy ni dawat. Unya pagdawat pa gida kining maong malita ngadto na mahigala sa ilang kuan dito na sa ila mga higala pagsabot. Ay, Kani. bigat talaga. Ay, Okay. Money. Money ang pagtawag cellphone dong, no? Just mga ng konti. Ay, Para mo, mali-malita. Magbela ka. Magbela ka. Gidagi mga mali-malitang kwarta. Pagdanas, sundan lang nila. Everyone inside. Face the wall. Face the wall. Face the wall. Everyone face the wall. Hands on the wall. Hands on the wall. Meron ako. Nakon. Para nyo na sir. Tawag yung sakpan yun. Magani po. So, this is an entrapment operation. As you can see, hindi ka namin kinuha kanina, pwede ka namin kunin. Pero we waited for the production to be consummated. Okay? Ang iyang Positive yung malita. Dakop niya dito. Kani ang nakapink na taga NBI. Mo ni ang istorya, mo rin na dakop niya. Dakpan, si Franco Mabanta. Sino yung isang nagpamanggap ito? Si Jimmy. Dalawa. Dalawa. Bro. Okay, mo na yung tapong ka mahigala. Napusas gud sila. Sus, wawa aning kalakiha oy. Although may ilang ingon ha nga sit up ko nun pero bida. Mo na yung mga kwarta mga sukitig paminaw. Naa mahigalay mark money katong tinuod nga kwarta ang uban na budol money nagipagamit dakin. Kadaghana gud na mahigalang 75 million. Pero ngano isugot pa mo lagi si Martin ana. So na gikahadlukan si Martin sa gyud. Okay, so mo na ning hitabo ang mga sukitig paminaw pero kining tawag nila sa NBI asaman tong cellphone names. Kanang padung pa sila ito sa Pasig Country Club. Mao ni hitabo gitawagan og balik si Franco. Okay, asa mong audio nito. Kaniyo. Hello? Hello sir, apo. Hello sir. Malapit na kami sir. Dito sa ano na kami? Siguro mga one. Okay, gamay lang. Paano bang ano naman yun sir? Tao mo naman yun. Paano namin siya paano ko papakilala? He's there lang, naka-face mask. Siya lang tsaka yung isa kong kasama na naka-face mask. Nandiyan lang sila. So you can just drop off the bag there. It's very, very easy. Papasok mo sa driveway. Paano sir? Bigay mo lang. They're my trusted people. Sa kotse sir or paano ba? Ha? Idadrop sa sakyan nila? Paano sir ang ano sir? So yung tao ko bro, nandiyan lang. His name is Jimmy. Dalawang tao na naka-face mask. So you can just see him. Pag mo dyan, just say Jimmy, and then he'll receive the bags. Bali, Very simple. Ilan sila sir? Dalawa, pero kaya nila yung tatlo. Dalawa. Okay po. Kasi ano to sir? Tatlong maleta. Kaya yung bati. It's okay, kaya na yun. Don't worry about it. Tapos anong suot sir na damit? Alam naman nila na tatlo yan. Okay. Anong suot na damit sir? Naka-jacket parehas. Jacket. Sige sir. Basta yung naka-face mask. Okay sir, sige sir. So tatawag ako sir kay Jimmy no pagdating, tama sir? Ano yun? Sorry. Tatawagan ko si Jimmy pagdating namin. Si Jimmy, yes, correct. Okay That's sir. right. Tawagan mo Okay lang sir, sige sir. Thank you sir. Okay, see you. Okay, bye-bye. Okay sir. Okay, see you. Jesus Ginoo ko, entrapment man di ay. So kini ila maro nilang gihimo kung aton tuuhan ang allegation sa NBI ha.
Mo ni allegation sa NBI. So sa ba kung atong tuuhan ang NBI, maro-maro naghimo gipangwarta na si Martin. Si Martin sa outsmarted sila Martin day. Tan-aw Martin maro-maro mo ha, labaw pa sa ko maro-maro. Ipa-intrap sang Martin. Ato ning tiwas og isgot ha kay unsa may mga ang side mahigala nila nag-issue sa statement atong pagtagad mahigala ng statement nga ilang gi-issue sa PGMN.